Nag-Facebook ka ba kagabi? Nako, nag-Facebook Ha? ka na. Bakit ganun? Lagi ka lang napupuyat. Ha? Malungkot. Pinakain ka na. Eh, Sagot. asus. Naku. Ayan na po. Hayaan mo, ipagluluto kita mamaya ng paborito Adobong mo. manak. Adobo. Naku, adobo pala chicken. yan. Manok. Para hindi ka malungkot. Cute. Lagi siyang sumusunod. Very good. Kaya ang premyo mo mamaya, adobong manok. Nako, talagang Adobong chibog manok ang na ulam mo, yan. ha? Hikbi ka pa, naku. Sus. Pahikbi Sus. pa. O sige, Nung nangagot walay ka na. O sige. Apir muna, apir. Uy, apir talaga. Apir talaga yan. Talaga Good sumusunod. girl. Alam Good niyo girl, mali. Apir. O, kiss mo ako, kiss mo ako. Kiss, Kiss, mama. kiss, kiss. Eh, kiss talaga yan. Very good. Yes. Ang bait naman.